Dasdasigol. Uy, unsa man agol? Kabuang niladlad, di pwede oy. Nak, hinumdumi dito kung tudlo sa training sa mo ha. Kay mong kalaban, dili basta-basta, perting gahi ah. Ako'y bahala anak pa, knockdown lagi na sa ako ah. Basta nak, kato kong tudlo sa mo ha. Mga pisunda. Kay dako kay ng kontra nimo oh. Unya nak, ready na ka? Ready na pa. Tarong nga, dako na ko gasto sa mo pag-training ba, basing mapildi ka ng gamay. Ako bala na boss, kanipis na naglawas. Bantay ka, tama na ba ka sa istorya? Ay, kabala ka daw, ligita. Sige, suta na ni. Sumbago, nagay ka boss oh. Pasiklabi ko para muto ko si Mua. Oh, mga boxer, ready na ba mo? Ready na, ready na. Ayaw og tandugang natulog ko nga ut. Tarong nga. Ready na. Tarungan na ka? Kay ikaw, jud akong junior. Sige, patungan na mo. Sige, patungan na. Sige na nak. Daog ka jud ha? Round 1, fight! Buwangan na knockdown. Kana, knockdown ng kalaban. Oh, daog na tanak. Daog ta. Wa jud ko nimo gipakaulawan ba? Anak bitaw ko sa imo pa nga ma-knockdown ako na. Okay, ang nadaog si Mario Jr. Daog jud tanak. Okay, ang sunod nga kalaban ni Mario si Dagol. Dagol, prepare na. Gul, kailangan mo madaog karon kay ang kalaban waiting for champion na. Ikaw bala ka dyan, coach. Ako na ni. Nak, kailangan nimo madaog karon para ikaw mo champion. Ha? Tarungan jud ha? Ay, kabala ka pa, champion na kita karon. Okay, players, patunga na. Pero nga, gula. Ulo pa ka na, ulo ha. Sige na nak. Round 1. Fight! Dasdasigol. Uy, unsa man agol? Kabuang niladlad, di pwede oy. Hoy, di pwede oy. Undang ni, undang. Tara, uli. Wa kay buot ha.